apan sayo kaayos sa kaadlawon sa unang adlaw sa semana, miadto sila sa lubnganan. Dala mga pahumot nga giandam ug nakaplaga nila ang bato nga naligid na gikan sa lubnganan. Apan sa pagsulod na nila, wala nila makaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Ug natabo nga samtang nangalibog sila tungod ini, tanawa dunay duha ka mga lalaki nga nagbarog tupad kanila. Nga nagsul-ob og makasilaw nga sapot. Samtang nangalisang sila o nangyukbo sa ilang mga naong sa yuta, mingon ang duha ka lalaki ngadto kanila, nganong ipangita man ninyo ang buhi uban sa mga minatay. Wala sa dinhi apan nabanhaw, hinumdumi kung unsa iyang isulti kaninyo, samtang dito pa siya sa Galilea, nga kinahanglan nga ang anak sa tao itugyan sa makamot sa mga taong magkasasala, ilansang sa krus o mabanhaw sa katulong adlaw, o na hinumduman nila ang iyang mga gipanulti. O na mauli sila gikan sa lubnganan. O unya isugilo nila kining tanan butanga ngadto sa napulog usa ug sa tanan pang uban. Kini sila mao si Maria Magdalena, Juana, Maria ang inahan ni Santiago, ug ang uban pa nga mga babae nga kuyog nila. Gisugilon nila kining mga butanga ngadto sa mga apostol, apan sa hunahuna sa mga apostol kining mga gipanulti binuang ug wala sila motuo kanila. Apan gitindog si Pedro ug na midagan ngadto sa lubnganan ug human miyuko aron pagliklik, bugtong ang limin na lang ang iyang nakita ug mipauli siya nga nahingangha sa mga nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong gabi una, mao ang mother of all vigils. Inahan sa tanan ng mga pagtukaw. Kasagaran nato natay mga pagtukaw nga ginagmay na sa mapananglit ng magtukaw kung dunay hayak sa patay. Tungod kay nagtukaw, di tungod kay nagampo, tungod kay nagsugal, nagmadyong, yung uban kaon na pag itukawan, may kapi, kapir na ito yun. Sugal na, madyong naman, kaon po. Ngayon ba, magtukaw tungod kay naisakit, insomnia, di makatug. Muna sa kababay, asawa, wa sa katug, ipangutana sa ibanan, nga nung makatug, no? Kadlaw na. Isa diingon mo gana itong kumari, nga pabayaran niya ang atong utang ug mga adlaw dayon. Huwag niya niya bana. Sige, tawagi si kumari. Tawagi sa cellphone karon dayon. Ingna nga dili ta mo bayad. Buhan siya na puy dili katog. Ingna nga dili ta mo bayad. Pero siya na puy dili katog. Muna, naiuban magtukaw para sa kausa, for a cause. Na justisya, mag-vigil, election, magtukaw kita para may tikas, clean and honest elections. Pero karon mao gini ang the mother of all vigils. Kaya nga naman, nagtukaw kita tungod kay mao ni ang gabi sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Gabi nga diin ang kangit-ngit na hayagan liwanag sa dilim, liwanag sa dilim. Muna nga asa na ito makita nga sa gikuan nga ganina kanta na exalted sa pagsugod pagabot sa Paschal Candle ni sa altar kantang exalted nga nag-ingon dito nga mao kini ang gabi nga si Kristo gibuntog niya ang kamatayon ug nagmadaugon siya ug naluwas kita. So una, nabuntog niya ang kamatayon ug naluwas kita. So una nga
dunay rason nganong magtukaw kita, no? Kay nga naman nabanhaw, no? Ang Ginoo. Ug angay tang maglipay, no? Muna nga ang una, no, nga mga nakasinati sa pagkabanhaw sa atong Ginoo kinsa man, no? Ang mga babae, no, sa Jerusalem, mga babae nga mga apostol, no, o mga tinunaan sa atong Ginoo. Sila si Maria Magdalena, Juana, Maria ang inahan ni Santiago, ug ang uban pa mga babae nga iyang mga tinunaan. Nga naman kaha, nga mga babae may unang nakasinati, no, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nganong dili man ang mga lalaki, no? Tungod kay ang mga babae mo may mga isog, no? Ang mga tinunaan sa atong Ginoo nga mga babae may mga isog. Tanawa, the last man standing beside the cross was a woman. Ang katapusan nga tao nga nagtindog, no, sa ubos sa tilad sa krus usa ka babae, no? Ang mahal nga Birhen Maria, no? So tanawa na ang iyang mga tinun-an mga laki lumbag panagan, no? Nangahadlok, no? Gawas ni Juan nga pinangga John the Beloved, no? May nabilin uban sa mahal nga Birhen Maria. Ug sa ato sa mga ebanghelyo sayo sa kadlawon sa Domingo, ang mga babae wa mahadlok sa mga sundalo, no? Nga naggwardya sa lubnganan, no? Nangadto sila, no? May sugon, no? Nga nangadto aron pagatiman sa lawas sa atong Ginoo. Nandan mo ginis mga Hudiyo nga ilang pahumutan, no? Ilang butangag preservative, no? Mira, no? Ang patay nga lawas, no? Ug ila ning bisag nalubong na ila gyapon butangan, no? Muna nangadto sila sayo sa kadlawon. Apan pag-abot nila, wa na ditong mga gwardiya. Wa na pod ang bato nga gitabon, no? Mabugat kayo, no? Gitabon sa lubnganan, no? O ang ilang nakita dito ang duha ka anghel, no? Duha ka mga tao, no? Nga nagbisti o hayag kayo, no? O bingon nga nganong nangita mo kang Jesus, no? Nganong gipangita man ninyo ang buhi uban sa mga binatay, no? So gipahinumduman sila sa gisulti sa atong Ginoo nga wala sa dinhi apan nabanhaw. Hinumdumi kung unsa nga gisulti kaninyo samtang didto pa siya sa Galilea. Ang kinahanglan nga anak sa tao itugyan sa makamot sa taong makasasala, ilansang sa krus ug mabanhaw sa katulog adlaw. Ug nahinumdum ang mga babae niini, no? Sumuna nga sila ang unang gitahuan, no? Sa mga anghel nga ang Ginoo nabanhaw wa magpabilin sa lubnganan. Muna basiyo na ang lubnganan, no? Naligid na ang bato, wa na rin mga gwardiya, no? Kay ang Ginoo nabanhaw. Ug tungod ini na mauli sila ug ilang gisugilon kining tanan ngadto sa napulog usa ka mga tinun-an apan wa sila motuo kanila. Ngano man wa sila motuo tungod kay ang witness nga babae dili kayo katuuhan kaniadto, no? Kaya ang mga babae kaniadto second class citizens, na ang mga babae kaniadto murarag mga bata, no? O mga mananap, no? Way katungod sa katilingban, ha? Muna nga, ang mga lalaki rin doon ay katungod. Ang mga babae ka na ito, di makatrabaho. Ang mga lalaki rin makatrabaho, no? Ang mga babae naaragad sa balay, no? Housewife ra, no? Inahan ragad, no? Tigluto ra, no? Tigatiman sa mga anak o tigatiman sa panimalay. Muna nga, kung witness ang babae, di kayo katuan, no? Muna ang resulta, no? Muna napulog duha, napulog usa, wa mo tuo. Kaya naman mga babae magayunang mo'y nagtaho, no? Pero ang mga babae noon mo'y unang nga mensahero sa pagkabanhaw, no? Ang mga babae mo'y unang nagdala, no? Sa maayong balita sa pagkabanhaw ngadto sa 11 ka mga apostoles, no? Pero wa lang sila motuo, no? Muna nga makakaon ta niini, no? Nga
magigikuan gini ni San Lucas sa iyang pagsugod sa iyang ebanghelyo hangtod sa katapusan nga ang ebanghelyo ni San Lucas naghisgot gayon sa role of women in salvation. Ang unsa ang buluhaton, no? O ang role, no? Ang buhat, no? Unsa ang kaimportansya sa mga babae, no? Sa kasaysayan, sa kaluwasan, no? Munang gipasayas kina ni San Lucas ang role ni Isabel, no? Ang inahan ni San Juan nga magbubunyag, no? Nga si Zacarias na amam. Munang si Isabel mao na ningon nga Juan ang iyang ngalan, no? So muna ang role sa mahal nga Birhen Maria, no? Sa pagpahibalo sa anghel ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Dili si Jose mo ipahibaloan. Ang mahal nga Birhen Maria nga mahimo sa inahan sa mananubos. Ug dako kayo ang role, no? Responsibilidad, no? Sa mahal nga Birhen nga nahimong inahan sa mananubos. Ug kani po sa ang mga babae nga tulog ka buok nakikisurya sa duha ka mga lalaki nga mga anghel. So tanawa the role of women in salvation. No? So muna nga mga babae importante gyud kayo. No? So tanawon gyud nato karong nanimba. Kung atong ipon mas daghan ang babae kaysa lalaki, di ba? Asa man ang inyong mga bana? Ano yung pangutanan? Either biyuda mo o dalaga mo. No? Malag dalaga. O minyo, asa man yung mga bana? Biyuda mo. Asa man yung mga bana? Para natuog na pati. Hubog pati. Hubog pati. Ang mga apostoles na lalaki po. O ang mga ministers. No? Asa man yung mga bana? No? Manimba mga asawa o bana, mga biyuda. Siguro ni. No? So muna nga mga church workers, mga kanang miyembro sa kapunungan, miyembro sa mga ministries sa simbahan, lectors, cantors, mga babae sa kanan, collectors, mga mandated organizations, covenanted communities, sa kanan mga babae, mga lalaki di kayo. Nga naman, tungod kay ang mga babae gianad na magunak sa pamilya ba sa sukat pas pagkatao sa babae nga bata kaysa lalaki, gianad na pagtrabaho ng babae ba, tudluan sa pagluto, tudluan sa paglimpyos balay, tudluan sa pagpanimalay, andam nila kay kung maminyaw ka kinsa man ang mubuhat ikaw man. Ang lalaki, ako, wali ko tudloy pagluto kanito. Gamay kong bata. Limpyo nos bahay. Hugas plato, pero pagluto, di tudloan ng lalaki. Ang babae ba? Diba? So, muna nga, ang babae naanad na sa pagpangalagad. Muna nga, lahi na karon kaysa kaniadto, sa panahon ng Ginoo, nga inequality between the man and woman, male and female, unequal ang rights. Pero karon equal naman, di ba? Pila man sa mga babae karon nga makahimo na sa buhat sa mga lalaki, trabaho sa mga lalaki. Pila man sa mga babae karon mga engineer ng mga babae. Pila sa mga babae nga mga traffic enforcers, pila sa mga babae nga daghang mga babae nga mga pulis, mga military, leaders, duha na gani sa atong presidente, babae. Amot lang, napay mo abot. Duha na. Sa atong presidente, babae. Muna nga, ang mahimo sa lalaki karon, mahimo sa babae. So, why di mahimo sa babae? So, ang mahimo sa lalaki, mahimo sa babae. Gani, ang babae mas courageous pa. Mas iso pa, kaysa mga lalaki. Tanawa ng mga lalaki, ipatuli, pagkatalawa na. Dagdag ko na, talawan patuli. Pero ang babae, manganak, cesarean. Di yung hadlok. Cesarean. Ang lalaki, patuli na, talawan kayo. Muna nga, sa kabata ba, nagsabasa, nagsiglakaw-lakaw, sigsabasa-ba, panos misa, ibadlong sa ginahan. Ay, pagsiglangas-langas, ipatuli kay karos pare. Pagkapaita, lisod patagwali, patulion. Lisod patagwali, patulion kasi nga. Muna mga lalaki maglisod, mahadlok patuli. Ang mga pari ko mingon nga, masibawan pa lang nagpari na, may pagwa patuli. Sayo pa. Muna
mas courageous pa ang mga babae. Na? Muna nga, ang role sa babae sa kasaysayan, sa kaluwasan. So muna nga, ngayon panahon no, sa kanang Easter Vigil, atong hinumduman no, nga patas no, ang lalaki o babae. No? Nga unsay mahimo sa lalaki, mahimo usab sa babae. No? Nga ang pagkamisyonero, pagsangyaw no, sa pulong sa Dios, dili ang para sa mga lalaki. No? Muna ang mga pare, mga lalaki, no? Mga bispo, pero ang mga religious, mga babae, no? Kasagaran, no? Mga madre. No? Gani, ang mga madre, usay, mas kamauwas mga pare. No? Dili lang sila muwali, no? Ang mga madre, pero musuwat ang mga libro, muhatag ang mga recollections, no? Mas maayo pa sa uban sa mga pare. Mga madre, mga theologians, mga madre, no? Tuon may tuon sa filosofiya, no? So, mas hawat pa sa mga pare, no? So muna nga, di day na to limitahan ang pagsangyaw sa pulong sa Dios sa mga lalaki lang. No? Ganit kasagaran mga babae. No? Muna, evangelizers no? Sa mga parokya, kinsa man, mga babae, no? Kasagaran. No? Mga charismatic evangelizers, no? Mga babae. No? So muna nga, ang pagsangyaw sa mensahe sa pagkabanhaw sa Ginoo para sa tanan. No? Responsibilidad natong tanan, lalaki o babae. No? Muna nga, ang pagka-Kristiyanos, we are katauhan kita sa pagkabanhaw. No? We are a recent people, no? Christians. No? Katauhan ta sa pagkabanhaw. Muna nga, angay ta magmalipayon. Joyful people. No? Muna ang Kristiyanos, angay nga malipayon. So, kay Kristiyanos unta nga di malipayon. Kung masulubon ka, matusulod sa papa, di ka Kristiyanos, sige lang ka kusmod, no? Di ka Kristiyanos. No? Kay Kristiyanos, kanunay nag-smile, no? Kanunay malipay, no? Kay we are people of the resurrection, no? Katauhan sa pagkabanhaw. Kaya pagka-Kristiyanos, di naman kutob sa Kalbaryo. Ang pagka-Kristiyanos, di naman kutob sa dili mo tapos des Kalbaryo. Di mo tapos diha sa Good Friday, Viernes Santo. Kundi magsugod diha sa Easter Sunday, no? Domingo sa pagkabanhaw.